Imbes nga sa Cebu City Sports Center, adto na sa Cebu South Road Properties kun SRP, buksan ang Central Visayas Regional Athletic Association kun 𝗂𝗏 Sports Meet dinhi sa Cebu City sa Mayo 4. Mao kini ang gibutyag sa chairman sa Committee on Sports and Education sa Cebu City nga si Konsehal Dondon Ontiveros. Dugang ni Ontiveros nga kini tungod wala pa mahuman og renovate ang track oval sa Sports Center sa Dakbayan. Kay wa pa man gyud nato nahuman na pa man sa curing period ang Abiliana track. I would say around 70 plus 75 yeah. Gani gisuwayan pagbisita sa MyTV Cebu News Team ang Cebu City Sports Center aron masayran ang padayong pag-renovate niini apan gipugnan sa management ang pagsulod sa media. Pasalig hinuon sa kagamhanan nga padayon ang ilang preparasyon sa pag-abot sa 9,000 ka mga athletes, coaches ug delegates lukup Central Visayas alang sa kalihukan. Gani bag-o lang gianunsyo sa chairman sa Cebu City Sports Commission John Pahes nga posible nang ablihan sunod semana ang bag-o lang nahuman og renovate nga swimming pool sa Cebu City Sports Center. Matud pa ni Konsehal Ontiveros nga ang maong renovation sa swimming pool gipunduhan sa private sector. Na-appreciate sa namo ang efforts from the private sector kay nitabang man sad sila with regards to the renovation of our swimming pool. So with that, makastart nag-practice atong mga athletes in preparation for 𝗂𝗏 and hopefully they will represent us sa kapalaro. Dugang sab sa konsehal nga tungod sa El Nino, dunay posibilidad nga ipahigayon ang ubang sporting games sa gabii aron ilikay ang mga athletes sa sobrang kainit. Gani ilakip sa ilang pangandaman pa ang pagpalit og field lights ug ingon man LED lights. If the need arises, like for example, if init jud kayo at a certain time, kabaw man gyud ang risk reduction management ana nga ato sa nang i-postpone, ato nang i-adjust on a later time. But with regards to the track infield, naaman ta sa Ateneo but i-divide lang na nila kay daghan mang events atong athletics. But some events like ang archery okay raman kay namatay tent for our participants. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.